ikaw. Pulong sa Ginoo nga dili mahikaw. Kung kita mag-ampo sa matag adlaw, tanang kakabo sa kinabuhi ta mahanaw. Managlahi ang kakabo sa tao, dunay kakabo sa pagrespeto ug sa pagtuo. Daghan ang dili makontento sa mga grasyang gihatag sa Ginoo. Magpasalamat kita higala, kay ang Ginoo mao'y bahandita. Siya mao ang atong giya, aron makabot ang himaya. Ang atong kakabo sa pagtuo, mao unyay mopukan sa atong pagkatawo.